Murah. Iskwila lagi kay Prof. Iskwila ka ba? Para makuha ang tanang mga tirada. So, ako kuha pa na yung mga tirada ko yun na. Siya nga lang yung tao. Kansiyo ng iskwilahan elektronik ni ba? Ya experience ra. Jamot ang iskwila po ni. Yan. Tubig, inom. Tubig, inom. Sama. Samo bu. Pemiksiko. Udah. Gahi manim siya eh. Saya mencuri dah. Bye-bye na kuan. Bye-bye na balas. Ito bye-bye balas. Ito balas. Mugoy. Ako na yan. Filter, balik.